Pagtulun-an kini nga bisan gani ako nadasig ug nalig-on o nabag-o sa akong una-una ba nga kung unsa ka mahinungdanon ang pag-atiman sa atong pagtuo. Hallelujah. Akong i-share mga igsoon na makita sa Binadaya Kapitulo 2 versikulo 1 hangtod sa versikulo 7. Ako ning i-share kini nga nganong kini siya nga pagtulon-an mga igsoon mao ni ang among gibasa. Diya mangod sa balay, ka series man yung basa. Kunya naami ka rin nabasa sa Book of Revelation. Usa ni sa among nabasahan ang Revelation Kapitulo 2 versikulo 1 hangtod sa versikulo 7. Usa ni ka iglesia nga naa dito sa Asia mga igsoon. Ang gitawag ko iglesia sa Efeso. Unya dako kayo pagtulun-an nga akong nakatunan dinhi mga igsoon kung unsa ka maayo ang Ginoo. Hallelujah. Matud pa diri akong basahon mga igsoon. Ngadto sa madulunda sa iglesia sa Efeso isulat mo kini. Mao kini ang mga pulong sa nagakupot og pito ka mga bituon diha sa iyang tuo nga kamot. Ang nagalakaw sa taliwala sa pito ka mga kandilerong bulawan. Nasayod ako sa imong mga nabuhat, sa imong paghago o sa imong pagantos. Nga ikaw dili makapailog sa dautan ng mga tao. Tinunoa ginausisa mo ang mga tao nga nag-ingon nga sila mga apostoles apan dili di ay. Kung nasuta mo nga sila mga mini. Nasayod ako nga ikaw nagaantos o nagapailog tungod sa akong ngalan o nga ikaw wala abutag kataka. Ngani bato kanimo aduna ako'y ikasumbo nga mao kini na imong gibiyaan ang paghigugma nga diha kanimo kaniadto. Busa hinumdumi diin kagikan mahulog. Paghinulsol og buhata ang mga buhat nga imong gihimo kaniadto. Kay kung dili man anhaon ko ikaw o buhaon ko ang imong kandilero gikan sa iyang dapit. Gawas kon maghinulsol ka. Tinuon adunay pabor kanimo nga mao kini nga imong ginadumtan nga ginadumtan mo ang mga buhat sa mga Nicolaita nga ginadumtan ko usab. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang madaugon pagatugutan ko sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi nga anaa sa paraiso sa Dios. So ang iglesia sa Efeso mga igsoon atong makita nga sa permero pa lang dinhi mga igsoon ang Dios nasayod siya kung unsay gibuhat sa iglesia sa Efeso. Grabe ang iyang paghago, pag-antos. Unya dunay mga tao nga muadto dito sa church nga magpaka-apostolis. Unya giusisa nila kini ug nasuta niya nga dili di ay tinuod. Pero usa ka butang nga nakita sa Ginoo diha sa church nga mao kini nga ilang gibiyaan ang unang paghigugma sa Dios. Hallelujah. Mo ni nakita sa Dios ngadto sa iglesia sa Efeso. Unya giingnan siya nga hinumdumi diin ka mahulog pag hinulsol kay kung dili ka maghinulsol waon ako kanang kandilero nga naa diha sa kaliwaran ng butang. Nakapamalandong ko mga igsoon ba nga nahinumduman ako ang akong unang gugma diha sa Ginoo. Kita sa atong
atong pag-alagad sa Ginoo, naa kitay kanang unag yung gugma nga diha kita nagdidikar sa atong kaugalingon. Mismo kamo makahinumdum ana. Sa diha nga mituo kamo, sa diha nga nakadungog kita sa maayong balita mahitungod sa pagluwas, maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Kristo. Kunya naghinulsol kita sa atong mga sala, gidawat nato ang atong manluluwas nga atong nga Ginoo, si Kristo Jesus. Kunya nagdawat kita sa Espiritu Santo. Kato bitang hinumdumi katong una nimong gugma nga diin malipayon mong duha kauban sa Ginoo. Di ba naay kainit adto mga igsoon? Dasig kaayo ka nga moalagad sa Ginoo. Dasig kaayo ka nga mutuon sa pulong sa Ginoo. Dasig kaayo ka nga muampo. Dili ka mahimong dili makatuon ug makabasa sa pulong sa Ginoo. Ug di ka makahimo nga di ka makagistorya sa Ginoo adlaw ug gabi. Ug karon mao nay kapangitaon sa Ginoo nato mga igsoon. Dili lang sa iglesia sa Efeso. Gusto ka mo init? Gusto ka mo init sa pag-alagad sa Ginoo? Ibalik to. Ibalik nato tong unang gugma. Diin, ihigugma nato ang Ginoo. Muna nga imong makita karon nga naay kaluya, naay kabugnaw. Unsa may hinungdan ana? Mismo kita nakabalo kita unsay hinungdan ni ana. Nganong nawala man ang atong unang gugma sa Ginoo. Nganong nawala man ang atong kalipay diha sa pagbasa sa pulong sa Ginoo o sa pagkamainampuon bisan gani sa pagpuasa. Nganong nawala ka na? Unsay hinungdan ana? O mismo kita nahibalo kung unsay hinungdan ana tungod kay mibali kita dito kung asa kita gikuha. Oh, tinuod na. Nibali kita dito sa kalibutan, diin asa kita gikuha sa Ginoo. Ug imo nang makita karon bisan ang church dili lang dinhi sa Bilya Candida. Moingon ka ang Ginoo ba sa ato? Nasayod ako sa imong mga ug sa iglesia sa Bilya Candida, nasayod ako sa imong mga nabuhat. Moingon ka ang Ginoo nato anak karon ba? Sama aning pag-ingon sa iglesia sa Efeso. Una, mismo ako mga igsoon, nahinumdum ako kung asa ako unang nahigugma sa Ginoo. Mismo ikaw, kung tinuod, anay kang nagdawat sa Ginoo. Hinumdum ni kadto. Yang mubalik ta dito mga igsoon, aron mubalik mo ang atong kalipay diha sa Ginoo. Munay tinuod mga igsoon, munay akong nakita. Nga kung mubalik kita sa unang gugma nato sa Ginoo, ang kalipay nga atong naangkon kaniadto mubalik sana ang kalipay sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kanato. Muna nga pag mubalik ang imong gugma sa Ginoo, malipayon ka nga mubasa sa pulong sa Ginoo. Adlaw gabi, adlaw udto gabi. Ako nasinati ko kana mga igsoon. Mubasa ko, muampo ko buntag, mabasa ko sa pulong sa Ginoo. Udto mubasa ko sa pulong sa Ginoo gabi. Mubasa ko sa pulong sa Ginoo. Kunya kung asa katong mga buluhaton, tuwa ako. Nakita sad nako ang akong pagtubo mga igsoon. Oh, nakita sad nako ang akong pagtubo. Hallelujah. Pero karon atong makita may nalag makabasa kung pila ka minuto, may nalag makaampo kung pila ka minuto. Mas taas pakita panahon nga moabli sa atong cellphone. Unay Ginoo. Kapila ka moabli sa imong cellphone sa isa ka adlaw? Unsa kataas ang imong pag-abli sa imong cellphone sulod sa isa ka adlaw kaysa pagtan-aw sa Biblia o sa pag-ampo? Anong luya kita? Diba? Diba tinuod? Diba tinuod? Tinuod na. Unya, ang ayan ang nagpaingon kita dito sa yuta sa saad mga igsoon.
Ang Ginoo wala naa ang Ginoo. Samtang nagkanta ganina katong Emmanuel na hinumduman yun ako. Ang Israel gikuha dito sa yuta sa Ehipto. Gitagahaan silang kagawasan, gikan silang pagkaulipon. Giubanan sila sa Ginoo. Panahon sa gabi naay hayag, panahon sa adlaw naay mupandong kanila. Pero matingala ka, magsige ako pagutbot. Panahon nga gigutom sila, tagahan silang pagkaon. Giunsa sila pag-atiman sa Ginoo kay si Emmanuel naa. God with us naa, ang Dios naa. Sa ato karon wala man ta kuha dito sa Ehipto sa pagkaulipon. Gikuha kita dito sa yuta, dito sa kasalanan, sa pagkaulipon sa sala. Gitagahaan kitang kagawasan gikan sa pagkaulipon ni Satanas, sa pagkaulipon sa sala. Gipalakaw kita sa Ginoo, naglakaw ug nagkinabuhi kita sa pagtuo. Naa ang Ginoo kanato, pinaagi sa espiritu nga iyang gihatag sa mata ko sa kanato. Hallelujah. Una, nag-ampo ko sa Ginoo, Lord, tabangi taon niya. Nga makalahutay kami kung makaabot kami ni atong gisaad nimo ngayon ta sa saan. Amen. Hallelujah. Muna mga igsoon, hinumdumi, diin ka mahulog. Ingon direo, hinumdumi, diin ka mahulog. Pag hinulsol, kung buhata ang mga buhat, nga gibuhat mo kaniadto. May buntag mga igsoon, nga hinaot ko nga kini nakatabang kaayo kanato mapagtulunan. Ang Ginoo naghatag kanato grasya. Gigrasyahan pa ang iglesia sa Efeso, giingnan pag hinulsol, di ba grasya ka na? Giingnan ka nga pag hinulsol, hinumdumi diin ka mahulog. Di ba grasya ka na? Kahigayunan ka na nga gihatag sa Dios sa tao. Kay kung dili, na ingon diyo, kay kung dili, waon ko ang imong pagdilir. May buntag mga igsoon na hinaot ko nga kini makatabang ka nato. Labi na nga lain na po na tuig 2026 na po. Kainon ko nga